La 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 la. Dagang kay chocolate si Mama Bay. Gikan abroad. Namihan, niyo ikaw unday kuhan ni Bay. May amoy. Napadyo ko chocolate on. Napadyo ko Mountain Dew. Lamig kayo. Ladukuha niyo Hinduta judaning palangga tao Basta butan jud ba kay palanggaon jud. Perminti pa jud ko palitan ng pagkaon nga lamig. May Diyan, gusto na po ito. Sige mo. Sige ba itong panguwag pagkaon? Dagan da kay sulod ani ba? Kami ajud ani ba? Yan, nabitin. Mama, taba na bitin. Bitin ma. Ala, si Spider-Man. Yay! Yay! Gipatay ni Spider-Man ang bitin. Salamat, Spider-Man! Na, gikapoy biya ko kuan, patay sa bitin. Salamat, Spider-Man! Imo kong giluwas. Na, wala man ang problema, kaya ako man si Superman, ay si Spider-Man. Asa di kagikan, kalito lagi kang tunga diha. Na, dito man kugikan, oh. Dito kagikan sa dako nga kahoy, inkanto daay ka. Na, dili magukuing kanto, nagbalay maguku dito sa ibabaw. Wala man lagi mong balay dira. Alangan, kaya ako manggihipos, kinakadungog man ko sa singgit ni mo, nangayo magagtabang, matong ni baba ko, akong gihipos akong balay. Na, kanindot. Unsa din nakapaksay mo na damang Spider-Man? Na, tambalayan man tong adamang. Nanguha man ko damang ato sa balay niya, pagkaman napaakan ko diri, oh. Kakuya, salamat Spider-Man ha, kay imo kong giluwas. Ay, wala isa pa yan, oy. Napalagi ka dira, Spider-Man? Ay, unsa din na imong gikaon? Makaon. Ay, lami na. Lami kaayo. Ay, kain daw ko. Oh. Ay, ako na ne. At pagkuha lang. Lami na eh. O, lami na. Chocolate mo na. Dobel, lami ba? Ah, lami god. Nga, ikaw man din nagi mo. Uy, kawatan mo kaayo ka. Hoy, na. Bawa po daning briefan yun. Buslot pag yun. Hoy, ang binaba.